Mass oath-taking gipahigayon sa tanang mga bidaog ng mga opisyal nga sakop sa Partidong Alliance sa 1st District of Cebu didto sa Dakbayan sa Karkar. Si Chona Carion sa report. Unang mihurar si 1st District Congressman-elect Eduardo Gulyas, ang founder sa lokal nga partidong Alayon, kang Senador Cynthia Villar sa Nationalista Party din hisakop si Gulyas. Samtang si Talisay City Mayor-elect Samsam Gulyas may nag-officiate sa oath-taking sa mga napiling mga mayor sa 1st District. Si Mayor Elanito Peña sa lungsod sa Minglanilla, Mayor Valdemar Chong sa Naga City, Mayor Nineth Riluya sa lungsod sa San Fernando, Mayor Mercy Apura sa Dakban sa Karkar ug Cebu nga Mayor-elect Lionel Bacaltos. Si Congressman ug karon Mayor-elect Gulyas dito mihurar ni Mayor ug karon Vice Mayor-elect sa Karkar ni si Apura. Lakip sa mihurar ang mga napiling Vice Mayor ug mga konsihal sa mga dakbayan ug kalungsuran sa unang distrito. Lakip sa mihurar usab sila si Board Member Yoli Daan ug Raul Bacaltos. Pinasidunggang dinapit mao sila si Senador Villar ug Senador Amy Marcos nga nagpasalamat sa suporta nga ilang nadawat. Andam sila nga mubuo og mga proyekto dinhi sa Sugbo. Tutulong tayo na makapagbigay ng maraming hanapbuhay sa ating mga farmers and fisher folks, and at the same time yung ating mahirap na kababayan sa different communities. To give the local governments the rightful share of the IRA, the internal revenue. All along it was found out na we are only receiving 16%. Mitambong usab sa mass oath-taking, si Cebu Governor-elect Gwen Garcia kinsa nagpasalamat sa iyang kadaugan ug bipasalig nga mohatag og mga proyekto sa mga lungsod ug dakbayan sa 1st District. Sa musulog yung tulog ka tuig, ako ka ng pagamatuan. Kay ako yung barugan. Ang daong pagsalig ka nato. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.